Ako si Gabriela. Kami ni Ben, ganahan kaing mutambong og mga tigom. Pero karong bag-o, naguulmi. Kay ang among anak God, wa na magtambungan. Muramig nagtanaw og salida bahin sa laing pamilya. Tô com os amigos, fica tranquilo. Di ko katuo nga nahitabo ni namo. Agora temos um anúncio que será feito pelo nosso irmão José Luiz. Ang among anak, si Levi, dili na saksi ni Jehovah. Informamos que Levi de Oliveira não é mais testemunha de Jeová. Ang mga ansyano ug mga igsuon sa kongregasyon, mahigugmaon ug masinabtanon kaayo. Kadaghanan nila nakakita kang Levi nga nagdako, naghatag sa iyang unang bahin ug nabautismuhan. Vamos lá, aí, rapaz. Não, mas essa aqui, ó. Wa na ko kasabot sa akong gibati. Sakit kaayo nga mibiya si Levi kang Jehovah. Pero nakonsensya sab ko. Mibati ko nga nagkulang mi kang Levi. Nagsigi ko huna-huna kung kumusta na siya. Okay ra ka siya? Nalisdan ko sa miaging mga simana, pero mas nalisdan ko karon. Nahibalo ko sa giingon sa Biblia nga mohunong nasa pagpakig-uban kang bisan kinsa nga wala makinabuhi uyon sa Kristohanong mga sugdanan. Pero wa gyud kong magdahom nga moabot di ay ang panahon nga kanang tekstoha mapadapat di ay nako. Nianang gabi una, nagpakigpulong ang usa ka brother bahin sa mga anak ni Kore. Gipaila ni Jehovah nga iyang gipili si Moises sa pagpanguna sa iyang katawhan, dili si Kore. Dihang gimanduan ang katawhan sa pagbulag gikan sa tolda sa mga rebelde, unsa kahimuon sa mga anak ni Kore? Kinsa kahay ilang unungan, ang ilang pamilya o si Jehovah? Ang Biblia nag-ingon nga ang iyang mga anak nagmaunungon kang Jehovah o gipanalanginan tungod ni ana. Ni anang gabi una human sa tigom, akong giingnan si Ben nga nag-text nako si Levi. Gisultihan nako siya sa akong gibati nga gimingaw na kaayo ko kang Levi. Pero gusto sab ko nga magmaunungon kang Jehovah sama sa mga anak ni Kore. Si Ben miingon nga siya sab parihas og gibati nako. Pero naa siya giingon nako nga wa nako mahuna-hunai. Kung dili namo paluyuhan ang disiplina nga para kang Levi, sama ra gibabagan namo ang ekspresyon sa gugma ni Jehovah para niya. Sa tinuod lang, ang among pagkamaunungon kang Jehovah maoy makaluwas sa iyang kinabuhi. Nagkauyon mi nga magpadayon sa pagsalig kang Jehovah ug magmaunungon kaniya. Lima ka tuig na ang milabay. Pero bisag wala pa mobalik si Levi kang Jehovah,
Wa ko mawadig paglaom. Samtang nagpaabot ni anang adlawa, nagpabilin kong busy ingong regular pioneer ug akong gigamit ang akong kusog sa pagtabang sa uban nga makakaton bahin kang Jehova. Nakita nako nga tinuod gyud ang giingon sa Salmo 97:10. Kinapanalipdan gyud ni Jehova kadtong maunungon kaniya.